soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Moy mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga magpatago lang sa ngan nga Muna. Kagalaan, ang atong magtatampo si Muna. Usahay kini atong bana daling masuko, ilabi na kun atong pagbutan sa ilang pagabuhaton, ilabi na bahin sa buluhaton sa bay. Kay murag mahagit sila ba? Kay laki sila mo'y hari sa panimay. Mao nang usahay, mukalit lang ka suko, labi nagmusuggest or unsa. Mao nga usa ni sa hinungdan nganong mag-away gyud ang magtiayon. Pero kini akong bana og kun ngano na problema ko niya, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Di ba't ang sabi mo'y binata ka? Walang tanana, na-na, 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 kuyawan ako, uy! Hala, si Mando nga nawag. Ano man na siya, uy? Di arakos kusina, oy! Ano ba, gisapot magang kanahana ka diha? Doon dire! Sa nga naaramag yung kanini, probida mo eh. Ngano di ay, oy, di day pwede din eh? Ato man eh! Asa mo ta mag-standby? Ato silingan na to? Ay di baga ni narko nakita ni mo nakarinig ka din sa kusina. Ay, ngano man. Sa din na nako og wa ka makakita. May untag nangita ka nako, nya wa ko dinhi, pero naaraman ko dinhi. Wa man ko mulaag. Abi na ko bilaag na saan ka? Kisa may dito sa gawas. Ako. Oh, ikaw may nilaag. Bisoy. Nabot ko sa gawas akong pagpangita ni mo. Mao nya diha. Una unta ka mangitas gawas, imo untang gisuhid ang tanang palibot sa bay. Og wa ko dinhi, ana pa unta ka mangita nako as gawas. Ay so, nadugay ko kay Historia Milanlan Cabrera. Banag Sisil. Mao nang nadugay ko. Nyawa mag ka dito ha. Binuwa ka mag ka dito sa kwarto. Magmata na ko. Wasag ka. Bright sad ay unyag wa ko sa kwarto. To ako silingan day. Adi ba? Abi na ko. Sabay, braso Nanaog ka ba? Ikaw no, nigara na kay ka ha. Subra ka na kay ka-uwi. Oh, sabi mo ikaw naman masuko di ha? Unya ganina, kaysa may nasuko, di ba ikaw? Ikuan man ka na. Magang-ang, karong kulatahon ka daron. Ah. Ikaw pa lakaw, ikaw ay magsapot-sapot. Hilak sa ko mo. Magduday ang ako. Hilak! Panghugas dito sa mga plato. Wara ba ka manghugas gabi, ha? Bida sa rin. Sa bida! Sa bida! Panghugas dito! Nay, nag-away na sad mo si tatay? Da, makalagot kay ng amahan ni mo. Sige lang tagbantay. Mawatag ka diyos iyang pananaw, mura nagbuang. Maabot sa silingag pangita nato. Nga naman nanay. Ay, ambot ang amahan ni mo. Pangutan adito. Ay, wa ba ka muluag ang tornilyos iyang utok, no? Kaya nga naman nay. Kay akong tang pahugtan. Ay, ako lang inon si tatay na. Chen. Masay exalte sa mong inahan? Kuan, naluag ba ko noong turnilo sa imong utok tatay? Ingon sa nanay. Okay nga nung naluag man ko, no? Iyang pahugtan. Mahal mo eh. Bida mo, puno. Bantay lang yun na siya ba? Wa pa di ka makapuno tay? Wapa ko mapuno, wapa. Aw, kamabaw pa di ay. Wow. Wa pa man mapuno. Bida, mas kaliwa taon sinay. Siyempre, ni nanay, kay babae man ko. Ug nalaki pa ko, di anak ko liwat ni mo. Mapurbida. Ano sing gisulti no sa tong anak? Kay nga naman. Unsay pahugtan ni mong tornilyos kong utok? Ha? Sultiya ti ka muna ha? Munas ginhawa bida ko nga sabton ti ka. Pero bida mo rin ginubra naman gawin. Ako na hinoy na hinubra ini Nga dapita. nung tudloan man mong batag di maayo ha? Nga nung maingon maka nga pahugtan ni mo tornilyos kong utok. Ha di man ni mahugo taon oy. Aw, lustred na din na. Usa? Kasi ko na nag-good. Ay kukugin ng gawi ko diha mo na porbida. Taro sa imong sulti. Kay di ko yabag ka pagkatao. Kinsa man sa ko nilagsulti ni mga yabag ka. Ako na sa pasanginlan ni mo. Ah, Unsa man gyud? Ngita kag bikil? muna. Nangita ka magbikil? Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw ba kainit kin mo? Unyag init. Unsa may gusto nimo? Ligo dito ka. Ligo dito.
Init ra na kayo. Ano pa kaliguan mo kanimo? Mas ikaw pa'y way ligo na to. Kay di tinuod ha? Di tinuod mo ba kay ligo? Di tinuod? Ngayon ang tingog ni mo madunggan ta silingan mauwaw ta. Mao na diha. Mauwaw di ka? Ya di ka maligo. Unsa ba ka tapulan ka o kandingon lang gyud ka? Puso na lagi! Kandingon gyud ka, kandingon gyud ka, kandingon, kandingon. Sige, Usba. Unya gusto na ko unsa man? Kandingon ka. Sige, Usba pa! Kandingon. Sige pa! Kandingon! Usba! Kandingon! Sitoy, wala me. Tatay, Ano saban? nangitay day ni mo among maester tay. Patuon gyud ka. Nakasaan sa tingali ka sa kay pantuon man ko. Ako day nakasa. Ngay ka may patuon. Ikaw tingali mo inakasa. Ito, purbida, sus. Ayo. Ayo, pre. Uy, isa bro. Ayo. Ang imong kumpare tatay. Katubig tong kusog manghuam og kudkuran. Si pare mo? Oo, mauron. Nama dia, Basan pre. manghuam na sa nagkudkuran. Pre mo! Ikaw na, pre! Oh, ako ni pre. Manguwag ka kutkuran! Dili, pre. Ngayon ko sa buklub, pre. Irisan mo na yan ako, pre. O saan na ni mo ulubi? Akong kutkuron. Nada kay kutkuran! Wa pa, pre. O saan ni mo magkutkur na ulubi? Wa ba kay kutkuran? Aw, manghuwang ko ni mo, pre. Tatay, manghuam na po lagi nagkudkuran. Ay, pagkakidol to eh! Dara pre palihol niya kung ulian ha pre Selamat kay, pre. Selamat kay, pre. Pagwalag lubi dito pre. Ay na lang, pre. Napade ko ilubis mo, Sa ato pa, kutkuran lagi dahil mong toyo sa. Oh, pre. Selamat kayo. Ako na iuli, pre. Sige pre. Ay mong paadtoon sa eskwelahan. Nga ikaw mo kuno'y paadtoon ingon ang bata. Parents mong gunagod, dili kay abang pader man na, noon sa. Anyag parents. Ano? Dili ka mo adto. Anong di man sa kamuat to, kay doon na kay gikadlokan dito. Uy, Mando. Ako na mahimay mong balihon, uy. Ikaw makay paadtoon, adtua. Lagi, di ko buwan to. Nya, unsa man? Oh, Gara na ka ha, bida. Di na gyud ka mutuman sa kung mando ni mo. Unsa man, ikaw gyud how din sa tong pamilya, ha, mura? Mando. Sugol ka rin muna, ha? Huwag mo supak sa kung gusto, ha? Kung unsay ako gisulti, kinahanglang matuman. Nakasabot ka ba? Nakasabot pa ka! Ay, lagsigahan ang mata ni mo, Mando. Magbuot ka mo siga ng mata na ko. Iya mo yun eh. Mura din nagsular. Ayun na. Pakar ko, ha? Supakan niya ko. Kaya na, sus ako, nagpugong rabi ako ni mo. Di nagali ko magkantos ni mo. Nalimot kong asawa, tika. Nya, ako may bana din eh. Ay, mabuno, tika. Bana ko! Akong tingog din eh. Mo'y masunod. Mando. Dugay na kong nagpakahilom ha mo na. Munas ginhawa na kong antos nga di ko masuko ni mo. Kay laing kay kong maoy masuko. Dong. Oh, ug ako rbay masuko. Muna bukit ko taong tudlo still. Kit-kit. Oh! Di ka ba to? Ha? Sige, suway. Pasok ako. Ikitong na tudlo sa matiil. Ayaw lang, Dong. Nya, o sa yayaw. Ayaw lang na may ingron akong tiil. Oh, ya, mo ni ko'y lami. Unsa? Sir! Sir! Bilin niyo kurente, sir, oh. Patlanan ra ba mo, sir? Kinala nga mabayaran yun ninyo aron karong yung adlaw, sir. Kung ugma, maputlan na yun mo. Ano man? Ha? Ano? Anong putlan, be? Muduhan ron kabuwan, sir. Huwag mo'y bayad-bayad sa yung kurente. Kung di ninyo bayaran, sir, na. Muduhan na kabuwan. So, kinala nga mabayaran ninyo ron. Kaya di ninyo mabayaran ugma, aw, putlan na mo. Oh, lamin na! Recorded by X Thunder Gaming. Pangyuan sa taon to, do, bida. Bida. Pangyu ako, ha? Kamu taon may bawa nga duhal tawak buwan taon na. Nga, wala mo di ko'y cash, dire. Kay, to amanas banks ang akong mga kwarta god. Banks. Daghan mo kong bangko, di, banks. Ha? Unya, dili naman sa maapas ng oras. Tarawa, oh. So, ugma lang nung, ha? Kay, ugma lang sa kong mag-withdraw. Di na pwede, sir. Kaya kung saan mo mo pag-withdraw nga, silado mo ugma. So doon sa kuma, siguro lang yun, ha? Na, samot gin mo yun, sir. Di ka kabayad inig sunrog ma. Ano naman? Birnis biyaron, sir. Ug ugma,
hindi ka makabayad kay Sabado. Samot na sunod ugma, Domingo na. Lamparils lang sa mo, sir. Lamparils, porbida, no? Ay, nakakinig mo na. Bantay lagi nyo na ako. Ako ang naguwagi. Dulce amor pang kanahan. Nanay, karo lang yun ka. Dulce! Ay, Dulce muna! Dong? Muna! Marika! Pagdali! Ako murag isapot sa mando. Ngano man ka ha? Muna! Dong! Pagdali lagi! Nanalagi! Kikulbaan man ko. Murag dili na siya kakumidyahan. Ay, suko na kid kaayo. Isuka ra pag naong tawhana og may masuko. Siga kay mata. Ay, siga pas pustis biko. Muna! Nana! Dong? Nganong wani mo bayri ang atong kuryents? Ah? Nganong wani mo bayri? Gitagaan sa magagbayad sa kuryents. Dong? Diyon sa ni mong kwarta nga kung yatag ni mo nga para bayad sa kuryente, ha? Diyon sa ni mo! Ganong igor ba ng luspad-luspad ang naon ni mo? Tubag! Di ba ang kwarta nga para ibayad nako imong gikuha? Nahinumdom ka, gikuha ni mong kwarta nga para bayad untas kurente. Ug matud mo sa sunod na lang sweldo ta mo bayad. Ha? Pero wa ka mo hatag nako pagkasunod sweldo kay matud mo overdraft ka. Nga karon ako mo imong kasab-an nga nung wa mabayri. Ano ka? Hila! Imong gikuhang kwarta kay imong gipusta sa hearing nga numero. Unya ang hearing purting daghana. Napo ka numero, ha? Unsa imong gibuhat, ha? Gipusta nimo tanan, girambol pa. Kay siguro lagi ko nung mugawas. Pero unsa may nigawas? Unsay nigawas! Ano to, Ronald? Di ko rakumugod. Pakugong ko ng uno yung mga animala mo. Tubag unsay nigawas! Disconnection ang gawas day. Good. Nanday! Unsa man? Wala yagas ang tubig. Muragiputlan ka. Very good! Kana, ha? Asa bang kwarta nang igbabayad sa tubig? Asa, ha? Muna, asa? Mga ka nagkakasa? Mangutala kakasa? Imong giposta sa scatter? Sunod man do, nahibaw ka na kung sa'y putlan, ha? Ang imo ng uni mo! Tay mo na! Mo na mong problema ron kay naputlan na mig tubig ug suga. Unya si Mando murag maoy sunod, mao na say maputlan kay diabetic. Unya naghubag ang tiil. Nahatlo ko nga basig mo nay sunod nga putlon. Unsaon kanina ko no? Unsa kong buhaton taon ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Wa bay klaro nga trabaho nga akong bana. Unya wa sa ko'y trabaho. Siya rin ang trabaho. Unsa kong buhaton ani? Mona. Okay, ang sendo na to karoon lawa. Si Inday muna, Ate Pres. Muna. Kanis muna. Murag duwa ram nila, Ate Pres. Kaya doon ay mga higayon nga magduwa, maglalis-lalis sila kay usahay. Murag si Buna mo'y taas na ubos sa taon niyang bana. Higit sa tipanganan niyang bana, Ate Pres, si Bando. Mando. Magpaubos si Bando. Usay si Bando doon sa taas. Paubos sa Buna. Pero di ka sa Ate Pres nga murag kulatado si Bando. Kay giputlan sila suga sabaan niya muna. Asa mo kwarto siya? Kalimot ka ha. Imong gipusta suertres gayatag ni Donald Ricomo. Nga 013. Mao na nga pildi dakong pildi. Siya ningoy nga naga nay naputlan tas tubig siya. Kana ningos man do asa man tong gihatag ako para bayad di mo tubig siya. Kalimot ka gidukol sa siya. Gikuha na mo kay imong gipusta scatter astilan. Na. Unsaon na. Pulo Mauna nga. sugal. Pirmi pildis bando. Bunog pirmis bando. Okay. Mao ni. Ang kwarta para palit, sugal di ay. Para bayad. Buhatag si Mando og kuan Ate Pres. Yeah. Para bayad. Bawion. Bawion. Sayop na nimo. Meron nakapan. Sayop na nimo. Manang kulatado ka. Ang isang kulataon ka Mando. Bam! Kunsay ato yung kasulti niya, Bam! Bambina. Ano ka, Bam? Kani ba? Kani magtiayo, no?
Gingon ra ba diri sa panultiyon 25, 24 nga mas may pa kuno magpuyo kas kisame kung makagtipon kas asawang tagaw-tawan mo'y pong apan ang pangutana nganong magtagaw-taw bang asawa kung way hinungdan magpabuyag po tingali ang bana kay pananglitan ug ang asawang tagaw-tawan aw ug wa gyud siya makita nga apan usab sa imong bana sa iyang bana di siya magtagaw-taw pero tong gingon nga ang asawa mo video na apan so di sa katagaw-taw pero katataw kang bana kuno sige pong duwag squatter di makatagaw-taw na pong asawa Scatter. oh Sir ba? unya ang importante ra ba kay ang inyong batang gamay makadungog og makakita sa inyong lalis. Tinuna. Nainumdum ko katong bata nga 9 anyos dito sa dapit sa Mindanao nga gikulata sa mga estudyante sa high school nga naa sa ICU. Ani ang pagsibya nato kumusta na ka ang kahimtang sa bata? Ang mga nibas dito sa FB ningon ay ang ginikanan kung unsay binuhatan no puy sundon sa mga anak. Mao na nga kamo og sa may kasultis mga tao na kami na parehas mong duha or mas butaan ka nga bana kuan hilot-hilot ako nun inyong kahimtang no Hilot lang. no tanaw na ko mo doon na po kay apan gamay kay magsige mo po kagduwag squatter siya ba hinungdan gulyat ka na putol ang kuryente o katong asawa Ang abana, kay iya magikuha para bayad, kay pustam niya sa numerong pare Donald Ricomo, Ay, katong ginoo. 103. ay kinuo ko Nga, ang katong para bayad sa tubig, iyang gikuha, kay para kuno ipusta niya scatter. Pao na diha. ako na irita sa kuryente buntag sayo kayo wa pa ganyan alas 8 pertino kong ka high blood Ano bab? Da, namo kay mong silingan niya nga lululong sa drogas, mosaka, og mga hayog kwarta kay pamainit ko no. Iko, wa ko'y kwarta. Nago doon ta. Gisapot ko kay gisapot ko kay may isang 50 lang. Bisag 40 lang, 30, 20 ba? Mo may magbuot oy. Karon. Lairita ko nga wa matatira relasyon sige ko mag-anhi. Di ba? Tawgon ko bitong kinikanan. Wa yung anak nila kung siksa ka dire. Wa ni pagkaos inyo. Anak ko ay. Hello, kuan siya. Ano ba? Manaog na lang ko bang? Manaog na lang ko. Lain po itong katuyo siya. Kanli, matanon, di pa mo makaon. Salamat ko na ka dito naman, no? Konakoy, paso, tihon.